Okay, welcome. Nandito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando Is Montero ay nagbabalik sa ating munting programa, The Gospel of the Kingdom. At this point of time, ipadayon na sab nato ang pagtuki o pagtuod sa pulong sa Ginoo pan sa dili pa kumato sa unahan. Happy New Year sa tanan mga kaigsunan, Luzon, Visayas and Mindanao, Covenanted Pastors and Covenanted Churches. Maayong adlaw sa matag usa kaninyo. Og niining takna ato na pong diskutan ang topiko o subject nga Jesus shall reign. So atong makita dinhi sa balaan nga kasulatan nga diin nagkatuma na gyud ang mga propesiya, mga kaigsunan. Busa atong andamon ang atong kaugalingon aron nga padiin sa pagsugat sa ato ang labaw nga makagahom ug manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo, dili kita maulawan mga kaigsunan. So atong isgutan karon, Jesus shall reign. Rayo na siya maghari sa usa ka libo ka tuig og matud pa sa kining gitawag nga Latin word, no, millennium, from two Latin words. Milli means 1,000, annum means year. So mo na atong makita dire. Og natay golden text nga makita dinhi sa Revelation chapter 20 verse 1 to 3 and jump to 8 up to verse 10. So ato nang sugdan ni galaigsoon. Inaot nga ready na kamo sa pag tuon uban nako sa mao nga mga bagtulunan may tungod kini nga si Kristo maunay maghari. So atong basahon sa ang pasahi sa Biblia matud pa dinhi sa Revelation 20 1 to 3. Og nakita ko nga ang usa ka manlunda nga nanaog gikan sa langit nga may yawi sa kahiladman nga dili matugkad og usa ka dako nga talikala sa iyang kamot. Og gidakop niya ang dragon kadtong daan nga bitin nga mao ang yawa og Satanas, og gigapos niya sulod sa usa ka libo ka tuig, og ihang gitambog siya sa kahiladman nga dili matugkad, og ihang gitabunan kini og gipatikan kini sa ibabaw niya aron dili na makapasalaag sa mga katawhan hangtod nga matapos ang usa ka libo ka tuig. Og sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamubo nga panahon. Dalayo ng pulong sa Ginoo mga kaigsunan, hinaot nga atong ablihan atong nauna kasing-kasing, di ta mag-close-minded o di magyud madugay nga ang paghari sa taong Ginoo, that is a perfect government. O atong makita dinhi wala na isamukan tungod kay gapuson o prisuhon si Satanas sulod sa usa ka libo ka tuig. O kung ma-expire na ang usa ka libo ka tuig, so pagabuhian siya for the last revolt niya mga kaigsunan. So dugang pa nga teksto og mugula aron sa pagpasalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sayuta kang gug ug kang magug sa pagtigom kanila aron sa pagpanggubat ang ilahang gidaghanon ingon sa balas dagat og ming saka sila sa hilapdan sa yuta og gilibutan nila ang kampo sa mga balaan og ang hinigugma nga syudad og nahulog ang kalayo gikan sa langit og gilamoy sila ug ang yawa nga nagpasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo ug asupre di natuwa usab didto
ang mananap nga mapintas ug ang manalagna nga bakakon ug sila pagasakiton sa adlaw ug sa gabi ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. So mao ni mahitabo pag ma-expire ang 1,000 ka tuig nga samtang si Kristo naghari, no? So katapusan niyang hunat og iyang ginailad ang kadtong mga saved nations nga iyang gigather sa iyang pagtanaw pati naghana, no, nga abi niya og ilahang gilibutan ang balaan nga syudad para gilamon lang sa kalayo, no, tungod kayang ilahang kalaban dili basta-basta. So mo isdog ta mga kaigsunan. So o ni ang atong makita nga korona o ang korona ni Ginoong Kristo gikan pa na kaniadto, no, diin nga ang tao nakasala o kini ang korona ni Jesus Christ hantod karon nagatuyok kini o dili kini mahilabtan. Matod pa din sa Ezekiel chapter 21 verse 26 to 27, and thus said the Lord God, remove the diadem and take off the crown. This shall not be the same, exalt him that is low and abase him that is high. And I will overturn it, and it shall be no more until he come whose right it is, and I will give it him. So matod pa sa Cebuano mga kaigsunan, mao kini ang giingon ni Ginoong Hiyuba, kuhaa ang mitra o kuhaa ang purong-purong, kini dili na magasama bayawa ang anaa sa ubos o ipaubos ang anaa sa itaas. Akong balihon kini usab mahanaw hangtod moabot siya nga may katungod nini ug akong ihatag kini kaniya. So wala na ilain mga kaigsunan nga gihulat, no, sa Dios Amahan kining korona, no, kining gitawag nga crown nga adunay mga diadem o hangtod karon sige ni siya ga overturn ga tuyok, no, ga tuyok ug muhunong lamang nig tuyok sa oras nga din ihatag na, no, matod pa dinhi nga ang katungod, no, moabot siya nga may katungod nini og akong ihatag kini kaniya. So mo na ang ipurong-purong sa amahan samtang prior na nga maghari si Ginoong Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Mo na atong makita kaniya sa Revelation chapter 20. O misdog ta mga kaigsunan og aduna nay mga hint na to karon tungod kayang ang third temple sugda na sa pag rebuild, no, is Trump planning on building Jerusalem's third temple. Matod pa dinhi, no, so ngani nagpakialam ang presidente sa Amerika. So ang update karon mga kaigsunan nga ang third temple aduna nay plano, no, og possible matod pa rin the third temple be built in 2026, no, that is a Bible prophecy explain matod pa diri og nasayran na sa mga Hudiyo nga ang kining third temple nga pag tukuron gi-expect na nila matod pa din, no, they expect the false Messiah. Sa ito pa aware ang mga Hudiyo ikalaigsoon nga nag-expect sila nga ang unang nga mubarog sa moong templo nga nagpaasip nga siya si Kristo. So mao kining gitawag nga false Messiah according sa mga Hudiyo. Tinuod ka na mga kaigsunan tungod kayang pag balik ni Ginoong Kristo atol ka na sa buhat ni Satanas, no. O matod pa sa Revelation 11:15, and the seventh angel sounded, and there were great voices in heaven saying, the kingdoms of this world are become the kingdoms of our Lord
and of this Christ, and he shall reign forever and ever. Now, take note mga kaigsunan, sa simple lang nga pag-analyze mga kaigsunan, so unsa may kining agaw ni Kristo kung dili maguna kining anti-Christ nga dako, no? Sa ato pa si Ginoong Kristo nagpatumoy sa maong dakong drama mga kaigsunan. Mo establisar sa ang kining piki, no? Mo establisar sa piki nga kalinaw o piki nga Kristo, no? Si Kristo daw siya pero anti-Christ di ay. So ug ang gingharian iha sa nang i-establisher aron nga sa matud pa Revelation 11:15, and the kingdom of this world are become the kingdoms of our God, no? Ang logic din ng mga kaigsunan, nag-una gyud, no? Nag-una gining kining kingdom diri sa kalibutan kay unsa may ilogon kung wala pa na establisher. O sumala sa balaan kasulatan sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 8 to 9, and then shall that the wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming, even him whose coming is after the working of Satan. Take note mga kaigsunan, no? His coming is after the working of Satan with all power and signs and lying wonders. So mao ni ang trend karon sa panahon din sa kalibutan mga kaigsunan. So nag-networking ang dautan o isanay ang pagkadautan o atong makita nga mo establisher ang kaaway sa atong Ginoo una o iya kining ilugon, no? O sakalit ma-change ang momentum, no? So lugang pa sa Daniel, itagna na ni o nakita na ni Daniel nga matud pa din niya, he said the fourth beast shall be the fourth kingdom upon earth, which shall be diverse from all kingdoms, and shall devour the whole earth, and shall tread it down and break it in pieces. Now, di gid malalis nga mahitabo gining gitawag nga one world government and one world religion. So sa time nga mahitabo ni mga kaigsunan, so bilang na lang ang maihap na, no? O aduna nay mga hint nga diin si Kristo di na dugay magpakita og aron ilogon ang maong gingharian ini nga kalibutan na og sa iyang pagani matud pa 2 Thessalonians panahon sa buhat ni Satanas. O sa dugang pang referensya mga kaigsunan sa Daniel 9:27, og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana, og sa tunga-tunga sa semana iya nga pahunongon ang paghalad og ang halad nga kalanon og ibabaw sa paku sa mga dulumtanan, muanhi og magalumpag og bisan hangtod sa pag tibawas og kana sanglit natagal na ang kaligot-got ginabuo sa ibabaw sa nilumpag. So sa pananaw ni Daniel mga kaigsunan na ito makita nga aduna gyoy isa ka semana, no? That is 7 years Great Tribulation o makig treaty, no? O niya madisib ang Israel niini. O niya sa tunga-tunga atong makita nga iya kining pahunongon ang paghalad nga diin nga ritual sa mga Hudiyo. Ngani atong nakita karon nga andam na ang Red Heifer, unya ang mao nga third temple, aduna nay blueprint, aduna nay plano gani sabayan ni sa mga dagko nga mga leader o hari, si Trump, oh, ni cooperate siya kang Netanyahu. Atong makita mga kaigsunan sugod kag sa dili itukod yun nila literally tungod kay atong makita nga mag-establisher og cabinet, no? Si Antichrist og that is
magpatuo-tuo siya nga siya ang Messiah, false peace di ay, no? O sa tunga-tunga niya na iha kining ipahunong ang maong ritual o paghalad nga kining gitawag nga na naandan sa mga Hudyo kaniadto sa Old Testament. Muna mga kaigsunan atong makita nga sa human niya na ang iglesia sa itong Ginoo maka-undergo gihapon sa maong dakong kasakitan. Muna nga mangandam tadaan, no? Either maabtan tawag sa dili, at least nga ang covenant people di magina pasagdan sa Ginoo, mamatay man o mabuhi, kung nagmadaogon ka, so maghari tao ba ni Kristo kay muhari gid siya sa kalibo ka tuig, o uban na niya diha ang ihang faithful bride o faithful niya nga mga katawhan samtang din ilogo ni Kristo ang maong gingharian, o siya na ang magdumala niini sulod sa usa ka libo ka tuig. Now, that is the perfect government of Christ. So si Kristo na ang magdumala sa tibok kalibutan, no? Yahan ang panggobyerno diri mga kaigsunan, adunay dakong kalainan kaysa maong gingharian karon o panggobyerno karon, wala nay mapili. Halos kurap mga kaigsunan, no? So bisan asa ka, no, sa bilog ng mundo, ang korupsyon pasulabi gyud. Sa kang Kristo mga kaigsunan, lahi na, no? Kay gialaw na niya nga makaasawa og 7 kadtong igo lang naluwa sa pagkaimpiernohanon. Matod pa sa Isaias 4:1, ug ang 7 ka babae mo pugong sa usa ka lalaki niadtong adlaw nga nagaingon, magakaon kami sa among kaugalingong tinapay ug magasulob sa among kaugalingong bisti, hinganli lamang kami sa imong ngalan, kuhaon mo kanamo ang among kaulawan. You see? So sa kang Kristo nga bahin, sa iyahan ng panggobyerno, so outnumber ang lalaki dinhi. Daghang mga babae nga nahimong naluwas gikan lamang sa pagkaimpirnohanon, no? Save from hell, kumbaga. So daghan kayo ang mga nakaabil sa ordinary salvation, higala igsoon tungod kay nations ang gimension dinhi nga wala kasulod sa gingharian nga naa sa gawas o sa panggobyerno sa atuang Ginoo. Daan ang plano sa Dios nga punon ang kalibutan sa maong tao, no? So nini nga bahin, so ang lalaki, no, pwede nga magbaton og 7 ka babae, matod pa dinhi sa Isaias. Kay ang Isaias dako ang porsyento, no? Kini nga gisulti dinhi si Isaias nga ang fulfillment ni during ining millennium. So atong makita mga kaigsunan nga bisan karon, no, sa simbahan kasagaran atong makita daghang babae. Bisan asa ka sa eskwelahan, daghang babae, sa mall daghang babae. So atong makita nga ang mga lalaki, no, daghang mga lalaki nga wala na nanumbalik sa tiilan sa Dios, no. So mao na nga sa paghari ni Kristo, ang faithful nga nakapasar, nakabaton og divine body, makasulod sa divine kingdom, mao nay mag-lead ug mao nay hari uban ni Kristo ug ang harian kadtong mga ordinary people tungod kay ordinary salvation ng ilahang naabil. Samantala nga ang special people, ilang naabil ang special salvation, usahay gitawag kinig covenant salvation, salvation from the wrath of God, or salvation from the outer darkness. So mo na atong makita din. Mustug ta mga kaigsunan sa Isaias 65 bersikulo 20, wala na unyay bata nga sa pila lamang ka adlaw ni usa ka taong tigulang nga dili matugob sa ihang mga adlaw
kay ang bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig ug ang makasala sanglit adunay usa ka gatos ka tuig ang kagulangon pagatunglohon. So sa panggobyerno ni Jesus Christ, bihira na naay mga bata nga mga matay, no? Pero nabahin gyapon ang ilahang liwat sa mga unfaithful dinhi, unfaithful nga wala nakapasaw sa criteria o kadtong igo lang nga naluwas sa pagkaimpyernohanon, mag-ipon na sila mga kaigsunan, no? Kay daghan man nga mga tribo nga diin ang kalikasan mo ay nagpasabot kanila nga adunay buhi nga Dios o save from hell gyapon to sila, no? Tungod kay ang ordinary salvation wala ni nagtandog og bautismo, wala nagtandog og buhat, wala nagtandog og relihiyon, wala nagtandog og walay daghang mga balaod, no? Una nga ang isa lang ka balaod ay lang pamuhi sa tinuod nga Dios. Kinahanglan nga i-maintain nimo ang imong pagsalig nga there is a living God who create the heaven and earth. Pero kung imong alisdan nga nagpatay, so kanang tanawa na maimpierno gyud na, no? So nining nga punto mga kaigsunan at dako kayong kalainan, no? Matud pa sa uban nga naguna-una nga millennium na daw kunon, mga kaliwat daw karon nga new age millennial na daw, pero dili kana tinuod tungod kay daghan pa mang mga anak mga bata nga nangamatay. Pero sa panahon ni Kristo, ang nabahin ni siya sa duha, adunay good ug adunay puy bad. Ang bad dinhi di lang kaik tungod kay ang ilang leader gibilanggo man, no? So compromiser ni nagpasunod-sunod lang ni sa hari. Pero mga kaigsunan, tugob sila sa maong pangidaron. Pag hantod na sila, moabot sila og 100 years, no? Tunglohon sila. Pero katong nisanong sa hari, no? Ni abay sa hari, igo lang dili siya maimpyerno, no? O dili po siya mamatay o matumba, no? Sa pag-abot niya og 100. O mao lang gyapon ang iyang kategorya. Nara gyapon sa gawas sa syudad, igo lang siya naluwas sa pagkaimpyernohanon. So ang uban niini mga impyernohanon, pero ang ilang edad makaabot sila og 100. Kaya may gisulti din si Isaiah 65, no? O walay bata nga mamatay. O sa pag-expire na sa 1,000 years, muna nga daghang nakita ni Satanas nga abi niya, muna nga iyang i-gather kini niya, magkudita sila, ilahang libutan ng syudad, o dito pamatyon gyapon ni sila, no? O human niya na ang white throne judgment ilang atubangon, o naguna na dito timpasaw si Satanas o ang mga hinanib niya o kadtong mga kaliwatan sa mga unfaithful o sa mga igo lang na luwas nga nakategorya sa dautan, diha ilabay sa linaw nga kalayo. So sunod mga kaigsunan sa perfect government of Christ, Amos 9:14-15, ug akong bawion ang akong katawhan nga Israel gikan sa pagkabinihag, og tukuron nila ang guba nga mga syudad, og pagapuy-an nila kini, og sila magatanom og mga parasan, og magainom sa binom niini, sila usab magabuhat og mga tanaman, og magakaon sa bunga ni ana, og itanom ko sila sa ilahang yuta, og dili na sila lokahon pag-usab gikan sa ilahang yuta nga gihatag ko kanila, nagaingon si Jehova nga imong Dios. O dinhi mga kaigsunan, ang mga unfaithful dinhi nga igo lang naluwas sa pagkaimpyernohanon, ilahang ripiron ang nangaguba, no? Nga mga building, o magplant gyapon sila, maggarden, no? Make vineyard, no? Maggarden, no? So mao gyapon ang trabaho, no? Sa kining naay flesh and blood sa pagkabanhaw. Tungod kaya kining ordinary save mga kaigsunan ng ilang nadawat sa pagkabanhaw, mere flesh body, there is a
flesh and blood, munang dili sila kapanunod sa gingharian. Samantala ang nakapasar, that is a divine, no, incorruptible body o spirit body. So ang ilahang trabaho, balay-balay gyapon o mag-garden gyapon, og niya dinhi sunod mga kaigsunan sa Isaiah 11:6 og ang lubo mopuyo uban sa nating karnero og ang leopardo muhigda uban sa nating kanding og ang nating baka og ang nating leon og ang linaming nga manag-ipon sila og ang usa ka bata nga gamay mao'y magamando kanila. So dili na harmful ang mga danger kayo nga mga hayop karon nga di natong ikadlukan, no. Lobo kaning gitawag nga leopardo, patay na tao, no. Og dili na sila na mag-away mga kaigsunan, no. Ang lobo mopuyo uban sa nating karnero, dili sila na mag-away, no. Unya ang bata lang mo ay mag-lead sa ilaha. So unique kayo mga kaigsunan. Muna ang sa panahon ni Kristo Jesus nga maghari siya. Isaiah 2:4, ug siya magahukom sa taliwala sa mga nasod og magapahimangno sa daghang mga katawhan, ug ang ilahang mga espada ilahang himuon nga mga puntas daro, ug ang ilahang mga bangkaw himuon nga mga galab. Usa ka nasod dili mubakyaw sa espada batok sa usa ka nasod, ug dili na gayod makakaton sila mahitungod sa gubat. So karon mga kaigsunan, gubat dinhi, gubat dito, nasod batok nasod, pero sa panahon ni Kristo dili na daw sila kakaton og gubat, ug ang ilahang panggira nga mga gadget ilahan na nang i-divert sa kanang gitawag nga grab o kining punta sa daro. Hamak mo niya na. Si Isaias nagistorya ni sa panahon sa ihang sa ilahang time nga din dunay magdaro, kining na espada, pero sa ato ang panahon karon kanang mga baril, grabe na, nindot kay na himuon og grab, no, kana asiro, mga kuan sa mga panggira nato karon nga dagko kay nga mga bala, dili naman espada karon, pero atong masabtan mga kaigsunan ang mga instrumento o gamit para sa panggira gina-divert na para sa pagpanguma tungod kay wala nay gubat, so wala nay training mahitungod sa pag-away, no, tungod kay si Kristo ang naghari nga diin tinuod nga kalinaw ang matagamtaman sa maong mga katawhan. So dugang pa mga kaigsunan, Isaiah 66 verse 23, og mahatabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlawng igpapawlay hangtod sa usa, ug ang tanan ng mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, mingon si Jehova. Dinhi mga kaigsunan ang mga kanasuran nga igo lamang naluwas pagkaimpernohanon ug nahimos lang naharian, adlaw-adlaw sila nga magsimba. Adunay adlaw magsimba, ug na po'y tinuig nga magbisita sila sa sentro. Kay matud pa din sa Sekaria 14:16-17, og mahitabo nga ang tanang manghabilin sa tanang mga nasod nga mianha batok sa Jerusalem, muanha sa tagsa-tagsa ka tuig sa pagsimba sa hari si Jehova sa mga panon og sa ulog sa pista sa mga tabernakulo, og mahitabo nga kadtong dili moadto sa Jerusalem gikan sa tanang mga banay sa kalibutan aron sa pagsimba sa hari nga si Jehova sa mga panon kanila dili ihatag ang ulan. You see? So karon mga kaigsunan, nagpaulan ang Dios sa daotan og matarong. Walay pabor-pabor ang Ginoo. Naghatag siya kahayag, hangin, init, pero sa time nga si Jesus Christ na nga magdumala, ang tao nga dili mo simba, nga dili mo adto sa moong gatherings, dili siya tagaan og ulan, maski himusak kayo. Muna nga muadto gyud sila tungod kay ang kining yuta ibalik sa Ginoo ang kanang gitawag nga
katambok, no, iyan ang i-repress ang umaw nga o corrupt nga yuta sa pagkakaron. Sige gamit og chemicals, no, mga fertilizer, pero wa na nay gamit-gamit mga kaigsunan, tibani o panidi mga kaigsunan ang ato ang sunod nga hisgutan. Amos 9:13 aniya karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Jehovah nga ang magdadaro makaapas sa pag-ani ug ang nang manggigiok sa mga paras makaapas kaniya sa nagasabod sa binhi ug mga bukid magapatulo sa matamis nga bino ug ang tanang bungtod mga tunaw. Ato makita dinhi mga kaigsunan nga grabe ka progressive, no, grabe ka fruitful ang maong o katambok, no, ang maong yuta nga diin si Kristo na ang maghari tungod kay ang magdadaro daw makaapas sa mag-ani. Samtang giani ang maong humay ang nagdaro nagsunod, no, ug ang manggigiok sa mga parasan makaapas sa nagasabot sa binhi. Ingon ana sila ka inspired nga magtanong mga kaigsunan tungod kay grabing bunga, no, tungod kay itawag na og golden age, no, mabulawanon nga mga katuigan diin si Kristo na ang maghari. Wala nga di na magproblema og pagkaon gani katong nabasa na to gani sa Isaias 4:1 nga ang mga babae nagpasalig dili na sila magpabuhi, no, ang ilahala nga maasawa sila aron dili sila maulawan nga wala sila kining liwat, no, o gusto lang sila mokupot sa ngalan sa lalaki o sa pagkaon sila na bahala sa pagbisti o atong balikan ng Isaias 4. So yun ana sila ka budansya mga kaigsunan, pero wala gihapon sila nakapahulay tungod kay budlay gihapon kini apan ang naga matinumanon karon nakapasar sa Big Brother, nakasulod sa Big Brother house atong Ginoo nas tinuod nga iglesia o nya ni apil siya sa cabinet training o nidaog siya o naghari uban ni Kristo, mura nay nakapahulay tungod kay nakasulod sa gingharian that is kapahulayan mga kaigsunan. Psalm 72:16 adunay daghang trigo sa yuta sa tumoy sa kabukiran, ang bunga niini naga tabyog sama sa Libano ug sila nga naa sa syudad naga lambo sama sa balili sa yuta. So ingon ani ka nindot nga si Kristo ang maghari higala igsoon, bisan bukid daghan kayo ang bunga, no, karon atong makita nga bahada na ang nagpaubos ng mga uncivilized people mga kaigsunan, no, mga katutubo, mga nitibo, mga ita. So anay mahimo dito sa bukid tungod kay napaidangan niya di na kayo mohatag og maayong abot ang yuta, no, mura nga grabing kalisod, no, una nga starvation ang dating sa kalibutan karon og kining inflation mga kaigsunan. So dugang pa Isaiah 35:8 og didto may usa ka dalan og usa ka alagianan og kini pagatawgon nga alagianan sa pagkabalaan, ang mahugaw dili moagi sa ibabaw nini apan kini maila sa mga linwas nga maglalakaw nga mga tao o ang mga hungog dili mga sayop sa sulod nini. So ni ato makita mga kaigsunan adunay overpass, tay underpass, adunay dalan sa mga balaan o aduna poy dalan sa mga mahugaw, no, atong kining atong nakita nga nay overpass, nay underpass. So naagya po ni sa panahon ni Kristo nga diin siya ang magdumalang, siya ang maghari, pero dili na daw kuno mga sayop ang mga hungog, no, tungod systematic mga kaigsunan og dili ka pwede mo agi dito sa agianan sa mga balaan, no, kay dili ka deserve diha, no,
So naay sariling agianan ang mga ordinary people at tong mga mahugaw, no? So di man gud sila mag-undergo sa kanang law of cleansing, no? Ilahara man giyamang-yamangan ang maong perpetual ordinance sa ato ang Ginoo nga wa manaunta gihunong. So muna ato makita sa kining gitawag nga perfect government of Christ, mga kaigsunan. So daghang salamat sa inyong pagtanggilik, mga kaigsunan, o so far kinila sa ato nga mahisgutan karon sa panahon sa paghari ni Ginoong Kristo hasta ninduta tungod kay ang magdadaro, no? Makapas sa nag-ani, no? O ang kining panggira, no? Ato pa dili na makakaton og kining gitawag nga gubat ang mga nasod. Ilahan ang i-divert sa pagpanguma ang mga panggira nga mga gamit. So muna atong makita diri sa pasay sa Biblia. So ngani ang mga babae dili na magpabuhi matud pa nila, o nga gaingon magakaon kami sa among kaugalingong tinapay o magasulob sa among kaugalingong biste. Okay? So siyempre abudansya kayo, mga kaigsunan, pero luoy lang kayo ang ilang kahimtang gyapon tungod kaya kabudlay lang gyapon. So muna, mga kaigsunan, ang sequence nga diin atong makita na nga hapit na kini nga ma-realize na si Kristo ang maghari o ihang ilugon ang gingharian ni kalibutan o mausab ang moong momentum nga diin si Kristo na ang magdumala uban sa tinuod nga kalipay. So inaot nga dili nyo kalimtan kini nga mao nga programa, kini yung boss nga lagad, si Pastor Armando S. Montero. Don't forget to subscribe, no? To like and to share sa akong YouTube channel Mary67, sa akong GCash 0939163348. Kung nakay gamay nga itabang, pwede gyapon ka nga mag-contact nako og motampo sa mga buluhaton aron naa po kay kabahin. Kay divide the efforts man yan, multiply the effect. Kung nakas posisyon nga mo arangkada nga din atong labor is not in vain in the Lord, no? So kung wapa ka like o subscribe sa maong YouTube channel, so imong pinduton ang subscribe o ang bell, imong pinduton pod nga all, o sa FB page Mindful Moment, share and like higala igsoon. So wala naman ko igong panahon, kini yung ubos lagad. Babay na gyud for now. God bless us all.